na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Papal visit ni Pope Francis ni adtong January 2015 mitatak sa kasaysayan sa Pilipinas. Pipila ka simbahan sa Davao City mihalad og misa alang kang Pope Francis. Tulo ka opisina ug usa ka bodega sa usa ka tuluhaan sa Patikul Sulub naugdaw. Mibusikad nga LPG tank gitudlong hinungdan. Pagpabuto sa atubangan sa Municipal Hall sa Buluan, Maguindanao del Sur sa pool sa CCTV, usa ka sibilyan samdan. 20 sa 32 ka lugar nga ubos sa red category sa BARM anaa sa Lanao del Sur. Seguridad sa probinsya mas gipahugtan. Davao Region nanguna sa pinakapaspas ug pinakadako nga ekonomiya sa Mindanao sumala sa Philippine Statistics Authority Region 11. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.